RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kining atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usag kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Surya, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iva Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanana nga nagpaminaw karon ng atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Obra ug Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatawag kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa panganganitan. 27 anyos. Single. Ug niya magpuyo sa lite. Lahi ning akong problema. Bahin ni silugma. Ambot lang gid ninyo mga girls. Kung anong duwa-duwaan lang min ninyo mga lalaki. Aron yung sabdan, sugdon ko adtong 19 anyos pa lang ko. Nga nagtrabaho pa ko sa Tacloban. May nagustuhan ko nga usa ka tomboy. Aron yung sabdan, ingon ini ang mga panghitabo. Bay, unsay pangalan na niya? Kinsa pa? Kana? Si Lynn? Lynn, di pangalan na niya. Gwapa sa. Amaw ka? Ibog ka na niya nga tumboy man na. Ano may tumboy na? Kababae mangyapo na. Aw, sulay eh. Kung dili ka ba maigo sa kumo, ana? Sa? Kagusto ka na ko? Mao na Lynn. Ibugi ko nimo. Pwede manguyab nimo? Kaya baga ni mo eh. Way, unay, Brad. Pareha sa tag pagbati diri. Nya, unsao man ako nga naibog man jud ko nimo. Tuguti lang kung panguyabang ka Lynn. Nathan. Lynn, unsa naman? Do kasi paano na ako kapinanguyab nimo? Unsa may imong tubag? Kulita ni mo sa. Yabaga yun mo inihigugmam kag tumboy. Sige lang, good. Kaya unsaon nga? Ikaw may akong gigugma. Sige, uy. Suwayan akong manguyab kog laki. Ha? Gisugot ako ni mo, Lynn? Suwayan gay nato. Uy, mahayay ha. Bahala na. Ang importante nga, gisugot ako ni mo.
kang Lin? Lagi bro, uyab na may. Bungot sa ito'y. Di isay. Imposible hagod. Aw. Pangutan na. Kung dili ba kami na. Ay, gibinuangan na ka to eh. Kay naman na sige panguyaban nga babae, si Mila. Ha? Mila? Oh, nanguyab na nako si Lynn. Kay, nga na di ay Nathan. Uyab man sab mi. Oh, noon. Wapang sana ko siya sugta. Aw, mayo noon. Mila, ayaw sugta ha. Kaya ako na siyang uyab. Buang. Di man ko makatug kung nahuna ni Mila, eh. Di naman siya mawa sa kung nahuna. Sweet na ba kay siya? Unsa kahapon na. Panguyaban ako siya. Puslan man nga gibinuangan kong Lin. Unan ako siya. Kinahanglan ako'y sugto ni Mila. Gibuhat yun ako ang akong panimaos ni Lin. Ipanguyaban ako si Mila, ug ako iyang gisugot. O nakauyab mi. Ug ako na siyang gida sa amo sa Leyte. Ug unya, Nathan, gipangita na ko sa amo. Ug suko kaayo ang kumang ginikanan nimo. Ikiha ko no kanila kay imo kong gitaban. wa pa di katabahan na agad. Imo man kabubuton nga ni kuyog na ako, dili ba? O lagi. Pero, wa man kuno ka manangid nila nga dadon ko nimo dinis inyo. Mao nga taban ning imong gibuhat nako. Kabua nga nagod. Iulit ka sa takluban, oy. Mamalik ka dito. Maayo gani kay gipasaylo ra ka sa akong pamilya. Ug wa na sila masuko nimo kay nakita nila nga tinud-anay man ang imuha diri nako. Pero, Mel, ang kinahanglan ko mapaulig balik sa amo. Kaya wa man ko'y kaistaran din eh. Kaya dili naman ko makabalik sa akong trabaho din eh. Kaya may napuli naman din ako. Hala? Oo niya? Ubauli lang una ako sa amo, Mel. Mag-LDR lang una ta. Long distance relationship? Kumusta man ka si Mila sa kluba, no? Tagsa naman lang siya mo reply sa akong mga text, eh. Kung ako siyang tawagan, dili makatubag eh. Busy ko nun siya. Dugay na numing uyab. Mag-iningon na hinuon siya, ni. Ay. Oo, si Mila. Ay, binawagsiya na. Di man di ay. Siguro meritong din eh. Hello, bye. Buwag na di mo Mila. Nalagising ka upang laki. Unsa? Wa ko ni mabuwag bay. Kami pa man. Buwa nga gura na. Nga nakabuhat man si Mila na ko, ani. Ay. Gusto kong maghubo.
Kini lang ang bino ang makapalimot nako sa gibuhat ni Mila nako. Lintan, naunsa ka, oy. Nag-inom-inom ka ba yung ikaw rang usa? Sagdi ko ma. Gusto ko mahubog ron. Unsa ba'y gustong maghubog, oy, nga hubog na hinuon ka? Anong maumaning gibuhat sa akong babae nako ma? Ngano man? Lintan. Pila na katuig ang nilabay. Gani, may anak na kuno si Mila o siyang nabana. Apan wa pa ko makabug-on sa nahitabo na mo. Mao na pabiling kong single hantod karon. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Unsa may akong buhaton nga malimot ko ni Mila? Minyo na siya kung may anak. Apan dili magyapon ko makamove-on sa nahitabo na mo. Naunsa man ka ako? Ikaduhang pangutana. Daghang babae ang itapil ng mama nako. Bang anong ingon og sa dili man ko maka-interest nila? Unsam din hitabo aning akong kasing-kasing ug unahuna? Ikatulong pangutana. Ingon ana ba di ang mga babae? Nabisan og kadugay na ninyo og daghan na mog maayo og malipayong memories. Ingon ana ra mo kasayong malimot mga girls? Grabe sad mo eh. Ikaw pat og katapusan. Lisod yun ako ang paghikalimot sa tanan. Unsa may inyo ikatambag nako aron maka-move on ako? Kay murag ang akong kinabuhi, nihunong yung tungod ni Mela. Asa ko pwedeng muduol, o unsi akong buhaton. Palihog, tabangi o tambagi ko. Kini, ang akong suliran, Neta. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini nga akong suliran. Once again, na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug-related nga mga problema. Kaya usaman ako ka psychiatrist, usa ka drug addiction specialist, o usa ka medical doctor. Oh, kasi-kasing pumagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Yung mga legal mga problema ato ni Ilin Bathan ang mutambag ni ana. No? O ato ni Buen Alguno, no? Okay, so ang atong mangkutlo nga pagtulunan karong adlaw, maong sa naman ni akong ma-share ninyo karong adlaw, no? Nga makutlo nga pagtulunan. Kindness without boundaries leads to self-betrayal. Ha? Maluoy man ta, maluoy ta. Pero kinahanglan na i-limit po ng atong kaluoy. Kaya kung sobra po ka makaluluoy, ikaw ay mahog nga makaluluoy. You cannot give anything which you don't have. Ha? Mao na akong na-learn sa akong pagsuroy-suroy, magbasa o mga whatever nga mabasa diya, no? Kaya kung sobra na po ka mong giluluyon, hangtod yung katapusang kwartas mong pitaka, mong ihatag sa mong amigo, kay naluoy ka. Na ikaw mulakaw, wala inop kay kwarta, dili na sa mga katarunganon. Okay? So, ang atong magtatampo karong adlaw si Nathan, 27 years old, single ni siya, no? Taga Leyte, no? Kumusta dahil sa Leyte, no? By the way, karong maabot nga mga buwan, month of May and June, natay mga gathering diya sa Sugod, Southern Leyte, no? Ako na ninyo announce. Natay mga doctors from New Jersey, America, USA, mo conduct og medical mission diya, no? Og ako may lang contact person, so ako na nang gipantawagan mga doctors diya. Ang ato dang binyo, tentative nga binyo diya sa hospital ni Dr. Andrew Corumpido, no? Ilan ni iyang papa, no? Na naman sila Corumpido Hospital diya ang tong binyo. Ug coordinate sa ko sa atong municipal health officer diha nga si Dr. Mark Mato, no? Hopefully na-inform nimo si Mayor Shepherd Tan about the plan, no? So, anata diha, unya katong naay mga minor surgery problem, ang palista lang mo diha kay para maatiman mo, no? Libre na mga tambal, ay mga doktor nga imported, mga Amerikano rin ng uban, no? Pabisa ko mga meet ani nila, pero akong contact ni Dr. Leo Blanco nga gikan sa Carigara or Tacloban City area, no? Okay, so going back to our sender, si Nathan. Kinsa man ni akong ipang-greet, no? Sunod na lang sa ramantong mga listahan sa
akong ipang greet. Din nabasahan ako kaning mga taga Kambarog Dalagit, Nida Gisim ug si Bill Gisim, Tris Uling Naga City, Junior Risada ug Training Risada, gikan ni Chris Imbalsado. Ug kadtong mga taga Don Ramon Durano Foundation da sa Danau City sa may Ginsay barangay, no. Ay pagpaminaw ni James Palarca, Morito Luanya, Albert Selvano ug si Julito ug ang asawa nga si Silsa Tapin. Kumalikon dia sa Don Ramon Durano Foundation sa barangay Ginsay, Danau City. Mayong pagpaminaw. Okay, so akong atong pagtagad kinang problema ni Nathan, no? Akong paningkamutan lang ta, no? Ay basig silingan ta, no? Basig taga-liti ka. Taga-liti lagi ka, pero dako mo kayo ng liti, no? Ang liti is maybe akong estimate lang is twice as big as Cebu. Dako kay ang liti, no? Makita man nato sa mapa. Pero mas develop ang Cebu, no? Layo na kayong liti sa development, no? Walang pangutanan ni Nathan. Unsa may akong buhaton nga malimot ko ni Ling. Wow. Minyo na siya ug may anak. Apan dili man gihapon ko makamove on sa nahitabo namo. Na unsa mang kaha di ay ko. na love sick, no? Nathan, considering nga si Lane na anay bana, na ikaw 27 years old, no? Yung sagaran sa mga taga Leyte, mga gwapo man. Ayo karatol, no? City pimidad. Minyo si Lane uglain. So, you cannot force yourself to somebody which doesn't reciprocate your love and affection to her. You look for another Lane. Daghang gwapa dia sa Leyte, ha? Kapilian nimo. So, dili kay murag nagunob na gyud ang kalibutan kay kanang tawagan ni. Nawa na si Lane sa imong kinabuhi. Dili na mao. Inanglan nga, antigo ka nga mo paglantaw sa pagkinabuhi ba? Gukod ka ng ingon tong na kung nabatian asar mo to na ko batian. Gukdon ko nimo ng kanang paro-paro kanang mga alibangbang. Forbid ang lisura pagdako pa ng libangmang kusog kay mulupad. Kanang alindanaw. Kanang usay mo na among karon sa una, mga bata pa may. Lisod ka na dakpon. Pero pagbuhi og daghang buwak na sa inyong balay, di ba ang libangbang may mudool sa inyong balay? Di na kinagukdon pa. Kasi sila yung mudool nimo. So, try to establish yourself as a person, Nathan, ha? Ayaw na sige, gukod-gukod na ng babae. Kay, mugara na. Nga, mugdagan. Ayaw gukda, di ba? Di ba namdagan, hindi gukdon. So, bala, ha? Ayaw, gukod-gukod. Oh, magnita lang din. Dagang sudi mong pitaka. Nindot lang auto. O whatever. Nindot lang balay. Mga babae mo, doon na mo. Kasi kapuyo na kag balibad. O kisa imong kuyugan yung nag-date. Daghan kayo mga ngimbitar. Chance experience na, Dok? Gabay. Huwag na ako experience po na sa una. Bitaw, kanara, ha? Stop chasing women. Kay lisod kayo na. Dako ang ulo aning ni Lane. Magkuhan ka. Alright? Sunod. Daghang babae ang itapil nilang mama nako. Kapan nga nung ingon og sa dili man ko ma-interest nila. Unsa man di ay nitabo aning akong kasing-kasing ug gunahuna. Do not put your heart above your head. Do not put your heart above your head. No, kinundom lo na ko ani sa kanta nga kaning kuan. Hello again, hello ni Neil Diamond. Amanay linya da nga nagaingon nga, we've been through it all. You love me just the same. Yeah. I put my heart, do not put your heart above your head. Kay lisod na kayo. Okay? So, naitapil lang imong mama nimo. Adili ang imong mama may mo pili okay sa imong ikapuyo, imong pangasawon, ikaw yun. Pero, obsibay lang sa, ha? Kay naghaman pong babae nga medyo arang-arang og itsura, pero iting batia po og heart. Dapoy dili kayo itsuraan, pero masaligan nimo mabilin magpayag, ha? Mao na importante. So, basig silingan tanatan sa liti, no? Try to look around. Maybe nagsigil lang yan po kag chat ani ni Lynn, mo nang di ka kalimot niya. Nung sige pong tanaw sa inyong mga memories, ang mga photo sa unang nagsige po mong kauban-uban. I-delete na. Parang malimot na ka. Move on. You move on. Ha? Kay
You forget the past. Today is a present, and tomorrow we do not know what will happen. Sunod, ingon na ba di ay ang mga babae nga bisan og sa kadugay ng ninyo og daghan ng mga maayo nga malipayong memories, ana ra day silang malimot. Grabe sad mo girls. Adili sad tanan. Namon say kuan gyud. Kanang inon tapul tawag ani kining dedicated na loyal ba. Pero dili bahan pud malikayan or mga kuan nato nga maingon nga napoy mga babae pud nga mangita lagi kuno pud og daghan og patuka. Ay bitaw nga ang imong manok, ug wa na nimo ipakaon, mabuntag gigutom ang manok, wa na kay gisabod nga pagkaon kay wa na kay budget. Ang imong silingan patindaghanag mais o wala pagkaon, siyempre ang imong manok matos imong silingan. Ingon na atong kinabuhi. So og tanawon sa manok nga wa na kay ikapagkaon niya, mongadto na si imong silingan. Nga tanawon sa manok nga medyo tagsan na pug kapon magpakita niya. Ulis ang imong concern siya, mangita na pa naglain. So, adilitan ng babae ng natan, ha? Ayaw gi, generalize, no? Sunod ng pangutana, ingon ana ba, okay, muna na, ikopat. Lisod din na ako ang pagkalimot sa tanan. Unsa man among ikatambag lang aron maka-move on ko kay murag ang akong kinabuhi nahunong yun tungod ni Lane. Asa ko pwedeng muduol ug unsay akong baton. Nari sa clinic tan yung istorya ta. Akong clinic ni Cebu are dire. Di ta ka pabayron sa istorya. Bakasyon ko no ha. Asa may mayong suruyan sa Liti. Dito nindot kay itong beach ni Nestor Cuscos sa Liluan Southern Leyte. Adto niya may regal sa inyo Nestor Cuscos og ni ako gigagaw nga si Lloyd Goso, no? Ana niya media sa inyong beach. Lingaw. Try to broaden your horizon. Di kay sigil na kag tan-aw sa picture ni Lynn. I-forward ko na ako ng itsura ni Lynn ba? Angay ba ni pakamatyan ng bayan? Grabe man kayo ka-obsess ni mo sa iyang bisag minyo na, no? So, ako'y katambag ni mo, Natan, no? Broaden your horizon, daghang kayong babae palibot. Kaya, magtanom kag daghang buwak na sa inyong balay. Para nga mga alibangbang mumudool na sa inyong balay. Kaya pasumbingay lang na ha. Natin sa saligon magtanom kag buwak, pero try to establish yourself as a person. Kaya daghang mga oportunidad sa kinabuhi. Kung naisod mong pitaka, ha? Pubida, og why so di mong pitaka pati lisura. Mga nakayuyab. Why so di mong pitaka. Meta darling mag-date. Dito lang ta sa Plaza Independencia, why budget. Kung sa man ta to, magbaktas lang ta, wa man di pamiliti. Pubida mo sunod pa sunod di mo pangimbita og date, mo kuyog pa ba na. Wala practical science sa kinabuhi, ha? So, ano mo kumingon nga, ang tanan yun, magdepende yun sa kwarta, pero kinahanglan yun po na kay financial nga capacity in order for you to, kay kung wako kay kwarta, wakay tingog, o nakitingog hinay. Okay, so sabot ka sa akong gitambag ni mo natanda sa Leyte, no? Southern Leyte binangin nyo, o taga Northern Leyte ka, maupay na kulop sa inyong kasangkayan diya sa kuha, no? Regards diya ni Dr. Leo, Dr. Leo, no? Blanco, diya sa Carigara. Mga Reyes family diya sa Carigara. Arlene Reyes ba to? No? Kaya sa nag-ila-ila na ako siya ditong assign mo Tacloban. Regards niyo diya sa Carigara. Alright, so once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayan niyang pagpaminaw sa atong mga RMN program. Tapos katag-rating din sa atong lugar. So, from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN. Daghang salamat o maayon.